Spanish vessel JS Elcano miabot dinhi sa Sugbo Sabado sa buntag. Isip kabahin sa pagsaulog sa quincentennial nga pag-abot sa Kristyanismo sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nidunggo ang Spanish Naval Training Ship Juan Sebastian Elcano sa Cebu International Port nga mainitong gisugat sa mga Sugboano nitong Sabado. Lula niini ang mga Spanish Naval Force pinanguluhan ni Kapitan Santiago de Colsa. Tungod sa mga ambungang bisita, ang ilang mga hulagway nga gipost sa social media nag-trending nitong weekend. Sa ilang paglawig, gisubay sa barko ang mga lugar nga giagian sa Magellan Elcano Expedition. Nga gituyok ang kalibutan, 500 ka tuig na ang nilabay. Nangulo sa pagsugat si Cebu City Mayor Edgardo Lebella o guban pang opisyalis sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu City, Department of Tourism sa Central Visayas, Office of the Presidential Assistant to the Visayas o General Roberto Angcan sa Central Command. Nitagbo usab ang mga opisyalis sa Embassy of Spain to the Philippines. Giklaro ni OPAV Undersecretary Junji Gonzales nga ang kalihukan nag-ila sa kultura sa nasod ug nga nahimo kining kabahin sa makasaysayanon nga unang pagtuyok sa mga tao sa kalibutan. Samtang sila Bilya ni pahinumdum nga sa maong expedition nahimugso ang Kristyanismo sa nasod. We will commemorate the quincentennial the Filipino way, which means we will raise awareness of our countrymen about the rich yet challenging prehistoric, pre-Hispanic, or pre-colonial history. We relive history as it happened 500 years ago when Fernando Magallanes set foot in Cebu, which gave birth to our Christianity. Ang pagsayaw sa sinulog mo'y usa sa nitapo sa mubong programa nga giandam. Ang Spanish ship mulawig pagawa sa nasod karong gabii. Cebu manggod mo ni sa gihimo nilang port of call. Kaya ang last nilang port of call dito pa sa Honolulu sa Hawaii. So karon ang ilang buhaton diri mag-unload sila sa ilahang mga uban nga provisions o mag-load pud sila og mga provisions ilang mga supplies. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.